Sa Cebu, numero 1. Tatak RMN. Oras sa DYHP, alas 5:12 sa kahaponon. Headlines. Puluhan sa ato mga balita, mga kasama, dulan 120 ka mga panimalay ang nasunog. Naog daw sa sunog sa nga nahitabo sa sitio filter site barangay Tisa, Dakbayan sa Subo. Kapitolyo ni pasadaan sa publiko batok sa mga nangapod-apod o mga forms alang sa ayuda. Good news alang sa mga senior citizens sa kagamahanan sa Dakbayan sa Sugbo gumikan kay ang kagamahanan sa Dakbayan sa Sugbo gitakda na usab nga moapod-apod og cash assistance alang sa mga qualified nga mga senior citizens sa taga Cebu City. Dula 300 ka mga aplikante diha sa or na-hire on the spot atol sa job fair sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Mga kato mga headlines. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas, worldwide, maayong hapon kini si Radio Man Aida de la Cruz Tampos. Matod sa atong mga balita news updates. Adog Lunes mga kasama, Marso 23, 2026. Kumusta man inyong kahaponon karon? Naminaw sila mga Radio 612, maayong hapon. Ingon man sa mga nagmaneho karon o itong mga motorista, taxi drivers, private car owners, laing momento na usab batagamtaman ug mga adlaw ha. Karong totoo na itong i-check ang sitwasyon sa atong kadalanan o baka ang mga gas stations karong hapon na mga kasama. O sa may mga pagpangandam, karon ba naglinya na ba samtang padong na mo kilom-kilom aron na dili maapektuhan sa lain na usab nga pagsaka sa presyo sa petrolyo ug mga adlaw o baka haon niyang alas 12 sa tungang gabi. Ato mga OFWs, maayong adlaw kaninyong tanan sa mga inyong nahimutangan karon nga kanasuran, amping mo diha kanunay labi na gid sa mga OFWs nga naa sa Middle East. Maayong adlaw. O karon sa detalye na sa ato mga balita-alita sa good news, gumikan kay mo ani gipaabot sa ato mga nanay, mga lola, mga lolo, mga senior citizens sa Cebu City na qualified nga modawat sa cash assistance. Itakda na nga iapod-apod unya sa Sabado. Kasama mo sa balita Radio Man, Eli Bolonos. DYHP Tatak RMN Report. Gitakda na usab nga ihatag sa kagamanan sa pagsugbo niya sa Sabado ang cash assistance alang sa mga senior citizens sa syudad. Usa ka libo ka pesos lang hinuon na mahatag sa city government nini nga alang sa buwan sa Marso. Kini tungod ang ordinansa alang sa quarterly nga distributions maong cash assistance wa pa maprubahi sa mayor. Matud archival nga usa ka buwan ang una o usa ka libo ka pesos ang itunod sa kagamanan sa Dakbayan ngadto sa kwalipikadong mga senior citizens sa syudad. Usa lang una, 1 month. Kaya ang ordinansa nga gihimo nga giaprubahan sa council wala pa man nakumadawat. Si Mayor Nestor Archivala kung aprobahan sa mayor ang ordinansa alang sa quarterly distribution sa cash assistance, posibleng unya na sa buwan sa Hunyo asunod nga pag-release ni ini. Kasama mo sa Cebu City Hall, kining inyong Radio Man, Eli Bolonos, DYHP Tatak Radyo mo nationwide. Ato oras alas 5:16 sa kahaponon samtang ang Kapitolyo may pasidaan karon sa publiko. Batok sa mga nagapod-apod o mga forms alang sa ayuda. Kasama mo sa balita Radio Man, RV Veloso. DYHP Tatak RMN Report. Gipasidan-an sa Kapitolyo ang publiko batok sa mga grupo nga nagngan nga Cebu People's Movement nga adunay giingong kalihukan lukop probinsya sa Sugbo. Matod sa Kapitolyo nga subay sa ilang nasayran giingong nakita nga nagapud-apud ang grupo og mga application form sa tibuok probinsya nga nag-require sa mga individual nga morehistro aron nga makadawat og pinansyal nga ayuda gikan sa gobyerno. Subay sa pamahayag sa Kapitolyo, gipahibaw niini nga wala sila kalambigitan sa mga reklamo kabahin sa pagpapirma o pagpamiyembro sa mga tao sa maong grupo
grupo aron masiguro nga maapil sa assistance ilabi na kun dunay emerhensya. Giklaro usab sa Provincial Information Office nga ang pagpanghatag og ayuda sa gobyerno giingong magbase kini sa gikinahanglan sa mga tao ug dili kini magbase sa pagparehistro o bisan unsang membership. Mipadayag usab og kabalaka ang Kapitolyo sa gihimong kalihukan sa grupo nga giingong posibleng maghatag og kalibog sa publiko. Subay niini giabisuhan ang publiko nga mosusi daan sa mga impormasyon una motuo ilabi na kun maghisgot og mga ayuda o pagpanghatag. Gibuksan usab sa kagamhanan ang Provincial Social Welfare and Development Office kon PSWDO ug Cebu People's Action Center alang sa pag-verify sa mga impormasyon nga moabot sa mga lokalidad sa probinsya sa Subo. Kasama mo sa lalawigan sa Subo, Radyoman RV Velocity HP Tatak RMN. Kadto nga balita hatod kanato sa Vita D Plus Coffee Mix. Sugdi ang imong kahaponon nga positibo ang pananaw pinaagi sa pag-inom og kape ang Vita D Plus Coffee Mix. Kini ang pinakaunang kape nga adunay vitamin D3. Kada sachet sa Vita D Plus Coffee Mix aduna kini 200 IU nga vitamin D3 plus reishi mushroom extract nga adunay mga powerful anti-tumor ug anti-cancer properties nga polysaccharides ug triterpenes. Ang Vita D Plus Coffee Mix gidugangan usab og mangosteen fruit batok sa oxidative stress o mga free radicals. Sugdi ang imong kahaponon pinaagi sa pag-inom sa Vitamin D Plus Coffee Mix aron nga makalahutay tibuok adlaw. Mapalit kini sa Purchaser Pharmacy, July Pharmacy, Queen's Pharmacy, CHG General Merchandise and Pharmacy, Universe Pharmacy, Bing Pharmacy ug Life Extension Pharmacy. Aron makalahutay, mag Vita D Plus Coffee Mix. Mo nationwide. At oras alas 5:19 nasa kahaponon. Samtang 37 ka mga armas o 202 ka mga drug personalities nangadakpan sa PRO7 sa usa ka semana nga anti-criminality operation sa tibuok Central Visayas. Kasama mo sa Balita Radyoman Arnold Bustamante. DYHP Tatak RMN Report. Nakasakmit ang Police Regional Office 7 og 37 ka mga armas nga walay lisensya ug mabot sa 2 milyones pesos ka balor sa illegal nga drugas ang ilang nakuha atol sa usa ka semana nga anti-criminality and law enforcement operation gikan Marso 15 ngadto na sa 21 2026 subay sa gipatuman nga focus agenda sa Philippine National Police ug intensified management of police operations. Ang Pero 7 mitala sila og dagko nga kalampusan base sa data nga gipahibaw sa kapulisan sa Central Visayas. Nakasakmit sila og 37 ka mga loose firearms, lakip na niini ang usa ka explosive ug 80 ka mga bala sa lain-laing kalibre sa armas atol sa padayon nga operasyon batok neto nga nagtiner og armas nga lisensya sa tibok rehiyon. Silang paghingusog sa pagpangita neto nga mga akusado nga doon mga pending warrant of arrest. Ang Pero 7 tracker team manampuson nga nakasikop sa 101 ka mga wanted persons di na pulo niini nalakip sa listahan sa most wanted persons. Samtang sa kampanya batok illegal nga drugas nakasikop ang kapulisan og 202 ka mga drug suspects. Lakip na nini ang duha ka high value individual, 12 ka street level ug 188 ka mga bagong identified nga drug personalities. Ang otoridad nakasakmit usab og 264.1 ka gramo sa kituang sabu nga doon standard drug price nga 1.7 million pesos ug 3.10 gramos nga pinaugang dahon sa marijuana. Wala sa magpaulahi ang ilang pagukod sa illegal gambling di nakatala sila og 91 ka mga sugarol nga nangadakpan ug moabot sa 14,645 ang kwarta sa sugal ang ilang nasakmit. Si Police Brigadier General Rodrigo Maranan, ang hepe sa kapulisan sa Central Visayas, midayeg sa malampuso nila nga kampanya batok kriminalidad. May pasalig si Maranan ngadto sa publiko nga magpadayon ng ilang agresibo nga pagpatuman sa balaod aron nga magpabilin nga malinawon hapsay og luwas nga puy-an ng Central Visayas. Kasama mo sa Police Regional Office 7 ng Radyoman Arbo sa HP Tatak RMN. Radyo mo nationwide. At oras alas 5:21 sa kahaponon, mga kasama, o ato mga mister nga nagpaminaw karon sa atong Sibya, mga ginang sa Panimalay, mga mami, mga papa, mga tatay in general, kumusta man kamo ning kahaponon karon adlaw Lunes? Banat na usab sa trabaho ha, mga kasama. Unya di gabi malikayan nga kun galing busy sa trabaho o uban pa nga mga gikabisihan matag adlaw, maluyag gid atong paglawas. Mao na nga importante kanon
kanunay ang pagbaton og baskog, mayong panglawas, healthy nga immune system, ug ingon man ang panginahanglan nato nga bitamina alang sa atong mayong panglawas mga kasama. Dito magpawa ha sa maayo nga bitamina labi na gud vitamin C aron sa pagpaligon pa gyud sa atong immune system ug aron sa ingon bisan unsa ka busy bisan unsa sa kadagan sa trabaho apan importante nga dunay resistensya matag adlaw nga tanan sa atong padayon nga panikay-sikay mga kasama, no? Mga nanay diha bisan naa sa mga panimalay oy mas daghang trabaho ha ang naa sa balay o kato mga nagtrabaho sa opisina o ba naa sa mga karinderya, importante kayo atong batunan ang maayong panglawas labi na gyud dili nato i-underestimate kun og galing makinahanglan ta og vitamin C mga kasama. Atong pilion ang vitamin C nga barato na og naa pa gyud ang kalidad or ang quality niini, no? So busa para sa mga mommy ug daddy nga daghan kaayong ganap matag adlaw ug mosabak pa gyud sa kakapoy sa ferry or jeep, importante kaayo nga suportado ang inyong resistensya. Ang among payo di kalidad nga vitamin C nga abot kaya nga vitamin C basta C Sitab, uban sa hustong pagkaon o himsog nga pamaagi sa kinabuhi, ang United Home Sitab abot kayang vitamin C gikan sa Unilab. Tag 3 pesos ra kada tableta SRP. Ang United Home Sitab abot kayang vitamin C gikan sa Unilab. Tag 3 pesos ra kada tableta. Di na kinahanglan mamili ta sa kalidad o sa basta-basta lang. Basta importante, abot kaya gali, basta Sitab. Ascorbic acid is the generic name of United Home Sitab. If symptoms persist, consult your doctor. DYHP, una sa lahat. Traffic Update. Ato karong sutao na ato mga kadalanan ning oras sa kahaponon sa adlawng Lunes mga kasama. Rush hour na po. Radio man na Josephos Quijano. JQ, kumusta diya sa gawas nga bahin? Sa Labagas Radyo na Ida live ang director diri sa Sabang gasoline station sa may Iscario Street, no. Uy, taas namang linya. Dapat itaas agad kasamang radyo na Ida. Hindi ba kani mahal kailan rin gasoline station, no. Ilang hanggang mga gasolina. Puro daw ba maning ubay-ubay, no. Nagvinya ang nagpatubil karon kay ugma. Orag na alas sa ilaing uminto, no, sa petroleum gas kasabang radyo na ida mo ng uban sa isayo pa nya uban tali bago pa ni out, no, mo padong uli nya na gasoline ni kaugma mo mahalam ni ugma kana sa ilaing uminto mao ni ron ang sitwasyon karon, no, sa mga gasoline station sa may Iscario dool ni sa may Sacred Heart Church kasabang radyo na ida. So ang linya diri kiniatong makita mao ni mga motor, no, ang mga rider ni nga magpatubil sa ilang mga motorsiklo o wala ni magpa lang yun magpa full tank, no, kay ugma mo mahal naman ni, no, ato ning pangano ning boss radyo sa reaction ni maning lain sa daw bento ugma wag tayo mo na din wag tayo mo na sige pagtaas yun, no, ya ang appreciate ka sa mga Aida ang extra 82 pa, no, 84 ang pula ang special. Pero ang crudo may gatos na kapin ka sa mag-radyo na Aida, no? Dari sa maong gasoline station. Pila bang kapina diha ang diesel? 101. Aha, so sa Petron sa Iscario no 101. Taas na. 101. Taas na oy, taas na gyud. Taas na ugma ay dito kung pilay ang gasolina diha, pilang gasolina? Ang gasolina ang extra 82. Bato-bato pa diri dapita man ning dagang kay magpatubil di ka sa mga radyo Malaida. Kaya uban din nga mga gasoline station, abot ang 89, 88, lubita. Pero dili mas bato-bato pa rin mo ni din karong mga orasa. Basta mo na ni, before mo saka ang presyo, para ito may mas mana, mudagsan ko din mga rider diri o mga sakyan kasama radyo manada nga magpatubil. So ang ubang mo, full tank na lang, kaya mas bato-bato pa ron. Basi ugma, pahay mo na ning kuha, no? Posible mabot na ning 90 ang uban, ang ganing 82, pahay mo na ning 85, or 84, no, 84 ato ni banabana lang, no, ug mahibaw ni nato ug magala size buntag aon yang kadlawon ug mas buntag mo kuan naman usaka sa laing presyo sa gasolina, no. Mao ni ring sitwasyon rin, no, naabot rin sa may Iscario Street kasama Radyo Naida. Posible mo taas pa gyud ang linya haron. Reaksyon ni mo ning gasolina sa damo no, mo hinto sa dupa. Pag may mo nang minto ni ugma. So may trabaho nimo? Aksyon. Asa ka muli? Das.
Ha? Gas, Balamban ba? Oh, layo pa. Wala barto-barto dito. Hindi na kawit yung gusto dito, bro. Samot ka mahal nga to. Ama, saan ka mahal? Binta na kapin. Bito, no? Masara na pati gamay. Sige, kasi nga na to. Yun eh. Johnny. Gara. Ligara. Oh. Johnny Ligara, taga-gas sa Balamban, no? Construction worker. Niya, nagmotor na kasama ng radyo na ida. Niagi siya nagpatubo rin ka, mas barato pa rin napita, no? Lahat dito sa probinsya sa Kalungsuran. Dito, gahapon dito ko sa Compostela, ako gikumpara ang mga presyo dire sa Lapu-Lapu Mandawi nga ako lagyan, mas mahal dito. Kung yung ikumpara dito sa Cebu City, Mandawi, Lapu-Lapu, pero dire, manada pag-smile, no? 80 pa man kapin, pero dito sa Kalungsuran sa probinsya, abot ang dubinta dito ko sa mga Radyo Malaida. Walang pait kayo, no? Nya, mato pa sa tungkuhan, kalagkuhan nga, normal pa naman ko na eh. Wala mo tama kasi natin kung nag-oil crisis, no? Pastilan. Taas na kayo niya, no? Ang mga foreigners sa dito sa Pikas, ganyan na sad, karoon na Madorasa. O kana, mga foreigners na, ato ni Ikwana sa tug live video. O kana, nagbinya sa abot. Oo. Sa ato pa, mag-abot-abot pag gidiron kay ang uban bago pa man manamuhi, gikan sa trabaho ba ka, bago pa nag-off, unya, largo na diha. Mao gyud no nya ang gasolina na tanan din nakabot silang balay, posible mo hapit din siya mas barto-barto pa, no? Mao ni nga magkonsensyo ko diri ang mga rider, ang mga nalagihan, mga foreigners. Sige, sige, boss, ani. Marisign na presidente nga daw. Ipakay dirmi. Stilan. Tignan ka. Lahog. Lahog. Lagolo na iya, pero tubig yun rin, no? Niya ba? Sa linya halagid ka sa mga radyo na ida. Posible niya kanlaon, mukha maganin, no? Mataas pa yung linya kay masararang pa man ang tuloy mag-esmal top ko naning uminta, no? Sa mga produktong petrolyo. Mao ni rin sitwasyon na mga orasa sa mga gasoline station rin sa may Iscario Street ka sa mga radyo Manaida. So kung alam mo yung sitwasyon na ba nato lagian, normal naman, no? Man, ang karilang dinapita yun kay Mas menos, oo. Mas menos pa man niya makakon kung ba mata makaspa pa rin napita kung ba mga gasoline station wala na abot tag 89, 90, 88 mo lang murag sakit kayo, no? Nya ang imo rong sa kalibo mo kinintos kung fuels wala kamalang kayo. Di kasama radyo mga Arnold gani, orang buot-buot gani ito. Orang katungan ang iyang Sustilan. katungan ako na rin. Baga pag itong pitaka, pero nireklamo gid yapon. Wala, no? So, wala ni, ato ning nunta, no? O niyang kanlaon, kasi uban ng mga gasoline station mo, nagsa sa mga motorista, no? Kasama mga radyo ganunod sa padayon nga pagsaka sa presyo sa mga petrolyo din sa itong nasod sa pagkakaroon. So, ang sa Tasosas, kadanan, medyo delikado hot, no? Ang laga sa mga secondary sa mga Ismael Boulevard, padugoy sa mga Kapitolyo, waray kabasing ubalan ni magdanag sa kanan kay na kuan di na din makaya ba sa bitaka o sa bulsa kay mahamal labi na kurodo ang imong gitasi mong sa kanan mao nang isakit kay nabutag gatos kapin ka sa mga radyo Manaida. Maray sitwasyon karon ning kapon sa adlaw Lunes ikadiri sa gawas onward sa patola yung radyo man Joseph Roscano DYHP Papaka RNS. Radyo mo nationwide. Salamat Radio Man Joseph Quijano sa imuhang report. O karon sa DYHP Answer to Win promo mga kasama. Atong suwayan biun sa mo ka attentive ginaminaw sa ato ang balita karong hapuna. Gumikan kay sa atong DYHP News Updates, DYHP Answer to Win promo. Siguraduha lang nga naka-like, naka-follow DYHP Arimen Cebu Facebook page o naka-follow usab sa Facebook page Attorney Rufil Fernandez Banyok. Kanang complete yun nga pangalan ha. Attorney Rufil Fernandez Banyok adunay blue check mark. O diha sa kilid. Naman ang official Facebook page Attorney Rufil Fernandez Banyok. Unya i-share ang atong live program karon mga kasama. O katong pangutana karong hapuna, pila man ang madawat nga cash assistance sa mga senior citizen karong umaabot Sabado alang sa mga qualified senior citizen sa Dakbayan sa Sugbo. Pila man to? Pila man to kalibo ang madawat sa mga senior citizen karong adlaw Sabado katong qualified yung mga senior sa Cebu City na hitakda ng i-release karong adlaw nga Sabado. Comment na no pinaagi sa pagsuwat sa inyong tubag diri sa tong live program comment box ha. Sa to ang live program sa DYHP News Updates unya dili lang mo
follow mo like unya mo tubag apan i-share kining atong live program mga kasama. DYHP News Updates tubag na kay adto mo chance makadaog og 200 pesos GCash. Ada kong tabang na alang sa pagpalit og bugas nya panud-an ginagmay usa ka kilong bugas sa tunga nga bugas. Makapanud-an pa kanang buwad-buwad lang. O baka utan-utan lang. Gisa-gisa lang tadi. Lami na kayo. DYHP Answer to Win promo umaga sa matong balikon pila man to kalibo ang gitak nang i-release ang mga senior citizen sa dakbayan sa Subo nga qualified nga modawat sa baong ayuda. Tubag na ha. At oras sila 5:32 sa lugang pangbalita dulan 300 ka mga aplikante na hire on the spot atol sa job fair sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Kasama mo sa Balita Radio Man Ken Galanea. DYHP Tatak RMN Report. Mabot sa 287 ka mga individual ang na-hire on the spot atol sige paygayon nga job fair ni atong miaging weekend sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Ang maong kalihukang gitambayayungan sa Public Employment Service Office kon PESO PEZA Mactan ni Karamig Zone ug ang Lapu-Lapu City College nga gipaygayon sa mall sa maong syudad. Kapin sa 1,000 ka mga aplikante ang nagparehistro alang sige apelayan nga mga trabaho o posisyon depende sa ilang skills o kapabilidad. Gawas sa 287 ka mga hired on the spot adto mga aplikante nga nagpaabot na lang og tawag silang gi-applyan nga mga kompanya. Subay nini gipasalig sa lokal nga kagamhanan sa syudad pinagi sa PESO nga mas palapdan pa nila ang koordinasyon tali sa pribado nga sektor para makahatag og dugang oportunidad sa pagpanarbaho pinagi sa paglusad og dugang job fair sa syudad. Ilabi na kay madugangan na sab ang bag-o nga mga graduates o matapos na silang pagtungha karong buwana. Kasama mo sa nakbayan sa Lapu-Lapu ang ining Radio Man Ken Galanea Tatak RMN. Radyo mo nationwide. At oras sila 5:33 na kini ka portion dalit ka nato sa DTX so 500. Ikaw dira bay gihambin nga sakit karong panahon na mag DTX so 500 na matag adlaw. Dira kini chadanti dikan sa paliya nga nagsuhid sa insulin function. Pwede imong blood sugar mo bo, kontrolado ang imong BP. Ang pag-inom sa DTX so 500 matag adlaw magkatabang na. Makapanindot sa imong tulog, makapugong sa mga sakit-sakit, sama sa hyperacidity, GERD, fatty liver, skin wrinkles, alopecia o uban pa. DTX 500 best choice against diabetes-induced hypertension. At oras sila 5:34 nasa kahaponan sa dugang pang balita. Ang BFAR 7 nagpadayon sa ilang pag-apod-apod o fuel subsidy ngadto sa mga bulanong mananagat. Kasama mo sa Balita Radio Man Remart Pugoy. DYHP Tatak RMN Report. Kini nga balita hatod kanato sa Life Extension Vitamin D3. Sa detalye sa atong balita, nagpadayon ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources kon BFAR Region 7 sa pag-apod-apod og fuel assistance ngadto sa bulanong mga mananagat niadtong unang semana. Ang maong inisyatiba nakabenepisyo sa kapin 1,700 ka mga mananagat sa naasong probinsya. Nakadawat ang matag beneficiary og fuel assistance nga 3,000 pesos gikan sa BFAR 7 pinaagi sa card nga magamit sa mga akreditadong gasolinahan. Nakabenepisyo sa mga programa sa gobyerno ang mga mananagat gikan sa mga lungsod sa Dawis, Kandihay, Garcia Hernandez ug Baclayon. Ikaduha na kining roll out sa mga ayuda karong buwana diin sa kinatibukan anaa na sa kapin 4,000 ka mga bulanong mga mananagat ang nahatagan sa gobyerno of fuel subsidy nunod sa padayong pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo sa nasod. Kasama mo sa BFAR 7 ako inyong Radyo Man Remart Orestila Pugoy, DYHP Tatak RMN. Kadto nga balita hatod kanato sa Life Extension Vitamin D3. Ang regular nga pag-inom sa Life Extension Vitamin D3 makatabang para sa pagbalig-on sa atong immune system, depensa sa atong panglawas. Kung taas ang level sa vitamin D3 diha sa atong dugo, maka-function usab og maayo ang atong mga cells, maka-produce og panagang ug makapatay sa viruses sa di pa nimo sulod sa atong cell wall. Busa mga kasama, inom kada adlaw og duha ngadto sa 3 ka soft gels sa Life Extension Vitamin D3. Recommended kini sa mga medical doctors, 100% ka ginama sa Life Extension Foundation dito sa Amerika ug number 1 nga tatak sa vitamin D3 sa Pilipinas. Mga kasama, mapalit ang Life Extension Vitamin D3 sa mga butika ug sa mga Life Extension Clinic. Sa Cebu City na ani mahimutang sa Osmeña Boulevard, duol sa Cebu Doc ug Cebu Gospel Church ug anaa sa ADM Building, Barangay Kansaga sa Konsolasyon at Bangsa Jollibee. Mapalit usab kini sa Dumaguete City diha sa House of Taft Building sa Taft Street, Barangay 8 duol sa Kamanhak Terminal. Alang sa gustong mupalit, mamahimo ka mong mukontak sa 4161655 o baka
sa 0917-318-1161. Life Extension Vitamin D3 and Life Extension Clinic for longer life. Radyo mo nationwide. Ang Life Extension Vitamin D3 girekomendar sa mga medical doctors 7% gimo sa Life Extension sa USA. Nasayod ba mo nga cancer patients gani? Girekomendar ang pag-inom sa Life Extension Vitamin D3 duhang ato sa tulo ka soft gel matag adlaw. Maghatag ni ka Iskay. Sa panglawas mga kasama, bisan gali sa dunay mga taas nga blood sugar level o alang pagpaligon sa resistensya usab, Life Extension Vitamin D3. Ang soft gel ni ini mapalit sa affordable kay nga presyo. Available na sa mga boutique dool kaninyo Rose Pharmacy, 360 Pharmacy mga kasama. Mapalit sad sa mga clinic sa Life Extension Vitamin D3 diri sa Cebu City, o yun sa Cebu Gospel Church, Cebu Doctors Building, o sa Barangay Kansaga, Consolacion ADM Building mga kasama. Nagtanyag libreng medical check-up Lunes ngadto sa Sabado alas 8 sa buntag ngadto sa alas 5 sa kahaponon. Life Extension Vitamin D3 for longer life. At oras alas 5:37 na sa kahaponon, kung masinati inimo ang aslom og sakit ang tiyan, lahi nga istorya na na. Sigurado nga hyperacidity na kana o kung sa hyperacidity dili pwede nga mutuo sa istorya-istorya lang. Sa hyperacidity dapat Crimel S tabang kontra sa pangaslom, sakit sa tiyan ug kabag. Paspas ang ginhawa sa Crimel S, tablet sud sa 5 minutos. Busa ayo na pagtag na o pag ilis-ilis. Sa hyperacidity mag Crimel S tablet na. Aluminum hydroxide, magnesium hydroxide, Simeticon is the generic name of Crimel S. If symptoms persist, consult your doctor. Happy birthday sa mga nag-birthday karong adlaw og happy 94th birthday. O ika-94 nga adlaw natawhan karong adlaw nga ato ni Nanay Pingping. Nanay Roberta Tulin diya sa Escabahog, Mabolo. Happy birthday no Nanay Pingping, gikan ni Nanay Consing de la Cruz, Shati Bilar, Tami Bilar og Chua Beb and Tulin family o Bilar family diya sa Escabahog, Mabolo. Andam na ko no ang pang long life o bum in. Alamian kayo na nga init-init pa. Happy birthday, 94th birthday. Nanay Pingping diya sa Escabahog, Mabolo. Happy birthday. O niya happy birthday sa 68th birthday nga kang Fanny Obrador. Diya sa Sapang Dako sa Cebu City. Greetings ikan sa Obrador family o gikan ni Eda Obrador. Pinagkaong asawa Eda Obrador. Happy birthday. At oras sila 5:39 na. Doon pa mga balita. DYHP News Updates o DYHP sa Buganan Update man sa mga pahinumdo. DYHP RMN Cebu. The